Hello, welcome back sa mga channel. Niyan na po kita karon sa site ni Engineer Dio Lubo o sa ang pinagayahan ni Ma'am Sheila Dorado diri sa Mangugpo West. Mangkila mangita tag update karon gikan sa paghuman og atop aning balaya. Mao na ni siya karon ang porma. Dito sulod kay murag daghan na kayo daghan na mga development diri sa sulod. Atong interviewon si Sir Tas aning maingod to. Sir Tas. Oy, may utusan. Murag na atupan na gini siya. Atong ikuan ni tanaw na to ni diri sa kwarto unsay mga bagong kuan ni. Pila man dai sukod aning balaya day pwede na to mahibaw-an ang kuan sa measure aning kadako na ning ihang floor area 12 by 14 meters. kapila naman ni kaadlaw karon sir atong Kuha ni tipo mga 55 days na lang. Tanan-tanan gikan pagsugod. humana gid ato po kumpleto na Ato pa ning last week na man makatabi. magplaster na po day mo ron atay gisugdan ri tanaw na to sir atong giplastiran op kay hapit na gini mo human atong pwede na to tanawon ang prospective view aning kuan sir pwede na to tanawon dire tatapit sa gawas dire kay haron hayag op gidabi Dara, ani kono, ani muni po kayo ang pagkahuman ani balaya mo din siya Pamana si kon. Kinsa pangalan ay makita Si Sheila Dorado. Engineer Dio Lubo kang dara asa tong di maklaro di man maklaro ni kani asa ni Iya ka padre. Dara. dara Dara man itigla. Si Sheila Dorado. mo ni hang birada de yani Balik ko ron ka kwarto ni, balik. unsa man ang nasa sako sir daghan lagi kay na sirtas unsa man na siya Ni pang plastering ni. Ito ning balas na atong balas mo ya. Gipaan. giayag na unsa may timplada sa pag-ayag ninyo aning para sa plaster Sa mong plastering, sa mong kuan ni. Ratio mo ni 1:2. unsa man ang 1:2 Duha ka sakong balas, isa ka sakong simento. Mo ni among kuan. mo na ratio bali sa to pa ligon di kayo Mo ni kuan request mas tagiya nga. Pa ligon ba yang plaster? pila man kasako ka ang mahurot aning plaster tanan sa kadako aning kuana Kay nani mo gasto gid mga 200 ka sako. nga unsa man nga semento Exterior ni. Tanan. pila ni ka kwarto day kanon sir Balik ko rin balik tuluro ni. Ang kini ang ilang bedroom mo ni tapos siya. mo ni master O mo ni master bedroom ni na napay ko ni napay CR ni diri. CR Napay CR ni diri. Niya mo ni ngaw ni diri. Oh, mo ni tuwag kuan. 6 meters mo ni. 6 meter out. 5 meters by 4 meters. Ang karakot ni nga kwarto. Tibok ka si kwarto ani may dawlag master bedroom. Ang guest room. Sarami pabisita ni gusto mo ini ko mo ni plastiran. kani sa pikas mo ni sa tunga unsa man ni siya guest room Mo ni sa dawlag ilang guest room nila. Para mo ni 3 by 4 meters naman eh. diri to sa pikas mo ni ang unsa man ni ug mahuman ni Ini speakers mo na gito ilang kon, ilang silang anak ya po ni. nagi po CR no Mo nagi pa siya ni. Ako niya po ni kay ko mo ni. Mama ni karakos speakers. So sa ato pa ang atong atangan na to ani ang kanang mahuman na pud ni siya plastering. Mga karusi manaha o sunod mag-update na pud mi. Karong daw patrahan ako ni karong daw patrahan ko ni plaster niya. Piling ko diri mag-close ang tanan ni. Mao ba? Wala pa na close. Dili ko ka close na kay naging tumig. Ato. Mao din ni. Ato tas kilid. Tingala mo among atop. Nakibol. Pero gi ko design na nagitungod kay pamud habog. Ato nang atangan sa sunod na po natong update sir kung unsay kuha na in resulta og mahuman.
Sige, sige. Sa ato pa og daghang kig salamat. Oh, sige kinsa tong mag-subscribe nga para makuan masundan ninyo ning amoang vlog. Subscribe lang mo diri sa YouTube channel ni Engineer Dio Lubo. Salamat.